and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nalipay si Stella nga nagikasuod na niya ang hinigugma sa iyang anak. Wa usab damhan ni Emily. Ngatagan siya og maayong pagtagad sa inahan ni Michael. Nabalik na si Michael sa ila o nakisulti siya kang lula niya Hobita. Bahin sa mga pangutanan ni Emily may tungod sa iyang amahan. Apo, gihatod gyud nimo siya? Oh, Lola. Oh, si Mama la. May pahuway na, ayaw na lang tugawa. Gikapoy nag-entertain, Emily. La? Nanguta na si Emily na ko bahin sa kong amahan. O sa ako siya tubag la? O siya isulti ko ni Emily? Giyon siya mo man di ay pagtupag. Nagpalain kong sulti. Wa kumutubay siyang pangutana katingalig. Naikahiskot as na si Mama Estela bahin sa kong amahan. Huwag nahadlo ko. Gadilion niya magparehas ang among rason ni Mama. Ay, wag ko'y pagtuo nga may gisulti ang imong inahan kang Emily. Kung mangutana siya kusab na ko la, bahin sa kong amahan, o siya ako itubag. Ing nga patay na. O gamay ka pa nga namatay siya. Ingon lang ni Ana. La, kining ikaw la, wa bagyod kay kasayuran o sikin siya? Apo, di na ta maghiskot sa mga butang nga way bili. La, Igo na. O ayaw naghiskuti ang imong inahan bahin anang giingon mo. Ayaw siya kiskuti sa bisan unsang bahin sa iyang masakit nga handumanan. kanihar kong mihigda. Pero di ko makatawag. Di muwa sa kung unang pangutanan ni Emily Pahin sa kong amahan. Ug nahinumdum ko. Ug di ko malimot. Kamay pa ko. Hangtod gamay igo ng kabuot. Doot sa bukog ang kasilag ni Mama Estela na ako. Di pa ko malimot. Tataw pa siya kung alimpatagan. Ug halos adlong tanan. Maghumbog si Mama. Ug kung di ako makita, arin ni hanok na ko ang tumang kasilag. Paghimarahot. Di pa ko malimot. Pahawa sa kong atubagan. Dili ko gusto makakita ni mo. Ang dugo nga naglatay-latay sa imong kaugatan. Dugo sa demonyo. Panuway! Pahawa! Kiisa na. Ay, Don? Dudong Patring? Manihapon ko no, giwat kong lulag mama ni mo. Busog ba ko nang bugawas na gugutomon ko. Pagkanaalan sila palihog. Ay, gawas sa lamang gudong. Giwat ka ba ya? Tingalig dili sila mukaon kung wala ka. Nang, inang wa po kay lisis yung paniod to ganina. Tigalig, madaot ini akong tiyan. Ay, ihigop naman nagsabaw. Giinit ba yan ako ang puchiro? Uban nila man sila? Ilabi nas mama mo? Okay na ba kayo ang inyong relasyon ni Ma'am Estela? Lipay gani, me? Oh, sige na lang. Musunod na ko. Ay, Dudong, hapit na di ay mo magminyo si Emily? Parison gayud kaayo mo, Dudong. Buutan sab siya. O gwapa pa. Pag ninyo na mo, oy, kay okay na mas mama mo. Mao ba? Anagin na paingon ng patring. Pero, mutapos mo yun tuig ganang. Sige na, musunod na niya ako nimo. Mag-ilis lang ko kay nagpajamar ako. Sige, Dudong. Sunod dayot. Ay, kaapoy, lakawa. Pero okay na lang kay nahurot gyud ang akong dangas tax nga okay. Mo day nga gibangkahan ka ni Mrs. Soriano o panihapon, ma'am.
Maulag eh. Gitaw ganti ka aron paadtoon. Ipadapit sad ka. Wa mo ka mutubag dayon. Ah, bitaw mo, oy. Gisilent mo ko nako. Klase man. Nag-text pagyan mi ko nimo. O lagi ma, gibasa sad nako. Og dito ka paday. Has ng kadaghang gi-order nga espesyal nga putahe nila. Sila magtiayon mo didto. Og ang manghod sa namatay mao gida. Oh, kinsa to'y namatay nga anak ni Mrs. Soriano, ma? Si Jaggy. Jaggy ang iyang eldest. Death anniversary po di ay karong adlaw. Mao to nga nagpahinungod sad sila. Ah, di ay pa, ma. Dali ara milabay sa mga tuig. Oy. Murag pila pa lang to kabuan nga nilabay gikan sa maong hitabo sa iyang anak. Ug hangtod karon, wa gyud hibaw kinsay kriminal. Mao pa? Hinoon, para hisgot pod na matay. Badlungon ko oy, badlungon tong iyang anak. Spoiled man, kamagwangan lagi. Ug makahatag man sila sa gusto ni ining pangayoon. Nya, punan pas mga barkada nga mga adik. Ay, unsa kang orasa nauli ganina? Sayo, oy. Minsang sayo ha. Kuan, alas 6 hapit naman tingali to, ma. Imong gipanihapon? Na, busog ko sa eskwelahan, ma, oy. Padadaan unta kog sudan nilang magtiayon pero nibalibad lang ko. Imo unta tong panihapon. Busog lagi ko, ma. Ikaw pa huway na lang. Gikapoy Ay, magkaka. bitaw lami isang ihigda kay busog ko. Isa ka imong online. Ayaw pag flat ka mo higda. Di ba yung maayo nga sobrang busog matuog dayon. Oh. Nag-inom sad mi og tea dito. Pahilis man ko na to. Ay, lami nang ikatog. Sige, ari ako sa kwarto. Texan ko lang si Michael. Nga nauli na si mama. Oh, Emily. Kinsa ning gift bag nga di adir eh? Di aron ni mo ang mga andiri gibutang oh. Di nagikan. Hala, alimtan ako kipos ang gift bag. Den higikan. Mahalo na ba ning baga? Oh, napagin mo nga. To Emily. Den higikan? Kang Rafi ba niya? Ha? Dili mo? Kang kinsa man di ay? Sa ako ng classmate, patabang siya og deal nako sa das iyang mamagikan sa Hong Kong. Og gyatagan sa kuniya og para ako agyod. Close friend ako siya, ma. Mao ba? Unsay ipadil niya? Mga RTW. Mao ba? Gikan sa Hong Kong? Oo, ma. Ay, tan-aw na ko ugma ha. Ingna siya nga, mutabang kog deal. May mga suki naman ko, nga mga anak og sapian. Mamalit mang YouTube ukay-ukay. Klase noong ukay-ukaya. Og siguro kung mopalit sad na sa RTW. Tan-aw na ko ugma ha. Oo, ma. Sige. Ay. Saan man ako ini, eh. Nahinaya ko pamakak. O ipakita ko lang niya ang balikduha ka buo. Pilian lang na ako. Nana, sir! Nana! Milagro! Nga nauli og yung araw na sigida. Hay, tigali kiyotap! Tignan po naman gadrong rasa. May ragyod, nakaluto na ko. Ay, pastilan! Nagmangita ni Dong Rapi! Buntag pa bang milakaw! Ug wala pa mauli hangtod ding orasa! Manihapon ko, Imiat. Ready na pagkaan sa ready na. Giandam ka na. Si Rafi. Kuan, sir. Wa pa mauli, mao ba? O ganiha ratong milaag, mao ba, Imiat? Lagi, sir. Ingon anak mo lang mong ginasiyang bataa ba? Wa gihapoy kausaban ang kinaiya. Sa kwarto na lang ko manihapon. Dad dito ang akong pagkaon. Oo, sir. O kung mauli si Rafi, pasudla sa akong kwarto. Oo, sir. Ay, ni Ana ay. Maayo ka dili paggabi nga mi abay. Ha? Di nang. Bii po lang. Ay, ni Maho naman pagbinadang. Ina, nasad ka bina? Moro na kalipay ng mga barkada na. Pero ako mahubog eh.
Kainom lang nang. Inom. Nagingon na pagdadi ni mo. Pasudon kasi ang kwarto ug maabot ka na. Pero, ay, nakainom ka man. Sa tuyo niya. Ano pa sudlo mo ko sa kwarto niya? Ato ko niya kurtahon dito. Looy, dili tingali dungan. Milagro nga sayo siyang nauli nang. Oh, sa'yo. Kainom pod. Kainom sa Ay, siya. wala. In fairness, wala. Wala na ni Maubina. May laman ba? Kapitaran na. Ilhan man gayad na ka. Nya salan man. Ato ni ma. Ayog ba na eh. Magtroke sa niya mi. Trukis. Bitaw. Ako nung sa tuyo niya. Sunod na lang. Sokol na ba ko niya? Madi ay trokes. Kamili niya limo bata ka trokes. Ayaw Hindi. na. Imo ba yan nagkama? Amahan gitatot. Tatot. Sige ay. Sige. Ugma na lang siya pagkikasuti ha. Mga tumay balongan niya ka na. Tinaad ay. Dili maangin magsulti mo karon nga nakainom ka. Sige. Saka na dito. Pagkahinay ha. Nga dili ka mamatik dyan sa imong dade. Aw. O pagpondo lang dito sa kwarto ni mo. Kasi sa taas na. Anak na ko sa inyong kwarter. Magpahuwi lang kong malinaw diya. Sige na nga. Ganahan kayo ikaw mo tapad na ka. Siya lang na yan. Naniyapon ka na. Ayun Ako lang. pagkaon. Gusto ko lang. Salamat. Sige. Ay. Ako na kayo tingali. May musabot sa kinaiya di dong rape. Murag. Ako na siya ganan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!